Hello guys, for today's video bali may nga birthday marangjinan nagahula tras sila dito guys. So what's up mga people? Sprite! Among kay birthday sa mong amigo. Di pag ilumilom At raw niya. lain ang akong amigong butan kayo. Hoy, Na guys. Nasa likod si birthday day Ranginan. Yan sana nga Lunes taron. Nya sunod Lunes birthday po ni Kwan. hi guys. Great mog happy birthday niya. Ay, great mog happy birthday niya guys. No? Birthday boy. Ika 20 years guys. 20 years. So Lunes guys, birthday nilang kan ni John Mark ug siyang mangod idungan naman guys. Nya ang mga birthday dire magsunod. Magsunod yung mga birthday dire. Pakaw sa po ni guys. So guys, samahan niyo kami. Di ba na, nabildir nato sila Joseph ug si Konza, Oh. Joseph ug si Antone. Oh. So madula may daw sila una. So guys, samahan mo kami sa aming pupuntahan at hindi niyo alam na gwapo ko. So ayan mga kawakwak. Ikaw mo, ikaw rin ako. So ayan mga Wonder Woman. Thunder oil. Nyari balik guys og nanami dito guys. Bye bye. Ay, dali day. Guys, sapit na mi guys kana mo nilang balay. Bisag simple ra na. Ay, dapat mi guys. Lah, medyo bay. Hindi akalaing nasira pa yung aking pinakamamahal na sinelas. Pero nagtarampan na sila sa dugay pa ko. Dugay ni maguba guys. Ako ra ni pataptag pan guys. 4 minus 1. 4 minus 3 then 1. Ana akong mga ka-partner diri guys. Ay ulaw mo part. O mo kabulon dato me. So guys, ayaw magbiya sa mong page. Ayaw magbiya sa mong page guys. Muli na balik ba yan? Muli na ko bay. Salamat ah. Wala. Ay kalaw bay baga pitang face. Naday, nang nipis. Gabi di ate. Happy birthday Jinan. So guys, ay magbiya sa mong ang ganda. Dili ato fokus din kita ganyan makadungog. Lagi. Bye. Para ito pinggan lain. Nana ko handa guys. Guys, mo rin yung mama nako guys oh. Tignaw. Mahanda na mo guys, ginagmay ra. Juice ra ni guys, pero karong gabi itong gabi beer na na. Ber na day. Bira. Cek, patong pinggan dito do. So guys, poy sa miya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. No, samay mo. Salamat guys. Salamat jibay. Salamat guys. Tauna nga pati mo sa kituna. Akong gihalog sa ganina ba? Ito? Yun guys, Ariana. Anong hilak mo kanay? Kung hinumdum ko, ang sila. Ano to no? Dito ni mo baba. Ay, sa una nga. Pagabalaon, in taon na. Kulang mo plato, ma? Ma? Nahay dahon niya. Ha? Napay dito dong, plato dong. So diya guys, nangaon na mi guys, gabi na kayo, di na maklaro na yung gipang kaon. Nga mong gikaon diya guys is pansit ra og manok. So mura pa mong gipang kaon diyang gabi ya, di medyo maklaro guys. Nabusog jud mi ato guys. Biliba jud kay kanilang ginan guys kay bisag pobre sila maka paambit sila sa ubang tao. O mura to guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyong tanan. Bye bye.